Patay ang usa ka Nigerian national human gikulata dito sa Mandawi City. Ang mga suspek nga mga langyaw sab gipasaka ng kaso. Ang live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, lan giimbestigaran karon kining operations sa kagingong call center diha sa Mandawi City human usa silang empleyado nga langyaw namatay sa bunog. Sabado sa hapon gidala sa Mandawi City Police Station 1 ang usa ka 29 anyos nga Nigerian national. Duha ka mga Chinese nationals ang nagdala kaniya aron i-turn over sa pulis. Base sa pamahayag sa mga Chinese nga midala, nakulatahan kini didto sa trabahoan. Apan kay di na maayo ang kondisyon sa Nigerian, daling gidala sa pampublikong ospital ug nabalhin pa sa pribadong ospital. Didto na kini namatay pagkagabi. According sa witness natin, itong Nigerian national refused to work. Doon sa trabaho nila, and allegedly again, according sa mga Chinese national, he was suspected of molesting doon sa kasamang Chinese national. Usa ka Special Investigation Task Group ang giumol sa kapulisan aron pagpalawom sa investigasyon. Gipasakaan og kasong murder ang unom ka mga Chinese nationals, upat niini nailha na ug duha ang John Doe apan silang tanan pabilin nga at large. Murder o human trafficking ang gisangat kanila. Base usab kini sa pamahayag nga nahipo sa mga nagtrabaho sa maong giingong call center operations sulod sa usa ka townhouse sa Mandawi. Ang kapulisan mihimo og rescue sa mga trabahante sa maong operations nga giimbestigahan pasab karon. Anaa karon ang mga na-rescue kapin na po ka mga tawo sa kustodiya sa PNP. Na-rescue pod ng mga individual na mo'y nihatag karon og mga statement na mo'y nipaligon sa ato ang gipasaka na kasong human trafficking against mga sa unom ka mga Chinese nationals. Gisuwayan namo pagkuha sa habig sa mga gi-rescue nga mga langyaw apan wa pa mo issue og statement. Usa sa mga na-rescue nga Pinay nga uyab sa namatay mihimakak sa pasangil ngadto sa Nigerian. Hindi po totoo na hinaras ng boyfriend ko ang Chinese na boss namin na kaya nila binugbog. Wala pong katotohanan lahat ng mga pinasabi nila. Nag-work kami, then yun, gusto lang din namin bumalik ulit pa Manila. Nakig-alayo na sabkaron ang PNP sa uban nga mga ahensya sama sa Bureau of Immigration kabahin sa estado ning mga langyaw nga nagtrabaho o nagbukas og negosyo dinhi sa ato, labi na kun musuway ni sila og lighot katong mga gipagsakaan na og kaso. Nakig-alayon sab ang kapulisan karon sa katawhan ug nanawagan sa ilang kooperasyon kun do naman sila impormasyon kabahin sa maong kaso alang sa daling kasulbaran niini. Lan? Di kakulang pangutana kining grupo sa mga Chinese nationals nga suspek wa man ni kalambigitan sa nadakpan o katong grupo sa Chinese national nga nadakpan sa National Bureau of Investigation kay nangulata sa uglaing langyaw. Usa sab na lan sa atong giswayan unta pag-follow up sa kapulisan matud nila kini pang ilang paladman sa investigasyon lang kung unsay kalambigitan ini sa niaging kaso sa lahi hinon nga dakbayan dinhi sa Cebu City apan sa pagkakaroon lan wa pa sab ni sila mohatag og kumpleto gyud kinatibuk ang detalye kabahin ning kaso nga nahitabo sa alang-alang sa Mandawi City. Sanglit nagpadayon pa man ang investigasyon nga gihimo sa Mandawi City Police Office. Okay, daghang salamat, Nico Sereno.